Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Ako si Super Daloy-Doy. Dong Daloy-Doy. Bright ka man, hapit naman magsugod ang klase. Mag-practice ta, doon na lang ko yung mga pangutanan mo. Sige papa, akong tubagon. Sige, unang pangutana ha. Unsa maning General Community Quarantine? GCQ. Good. Ikaduhang pangutana. Unsa maning Enhanced Community Quarantine? ECQ. Good. Ikatulong pangutana. Unsa maning Modified Enhanced Community Quarantine? MECQ. Last pangutana. Unsa maning RMN DYHP? CGQ. Doon ako'y laing pangutanan ni mo, Daloy-Doy. Tumaga ha, practice ba? Kay hapit naman kamo eskwela. O sige papa, akong tubagon. Yung pangutana. Sige. Mauning pangutana. Unsay kalainan sa langaw ug kabaw? Ang kalainan sa langaw kabaw? Kwan, ang langaw mulupad, ang kabaw mulakaw. Sayop. Sa muli kalainan sa langaw kabaw papa? Ang kabaw, kung mamatay, langawon. Ang langaw, kung mamatay, dili kabahon.